Maayong adlaw kanyo mga kigsunan diha ni Kristo. Kumusta na ang inyong adlaw-adlaw nga gimbuhaton? No, isip po sa Kristiyanos sa simbahang Katoliko, no? Ang simbahan nag-awhag kanunay kanato nga magpuyot ang maayong Kristohanon subay sa kabuton sa Ginoo, kay ang gusto mong sa Ginoo nga kitang tanan makasulod sa gingharian sa langit. Gusto sa Ginoo nga kita musunod sa iyang kasuguan. Unsa man tong kasuguan sa Ginoo nga buot niya ipasunod. Katong napulo kasugo mao gito ang kasuguan sa Ginoo. Pero kaning gingon sa Ginoo, higugma ang imong isig kataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kung nakabuhat kanya na mga kaigsunan diyan ni Kristo, dili jud ka manaway sa imong isig kataw. Bisag unsa pa kabati sa iyang itsura, bisag unsa pa kabati sa iyang background, sa iyang mga bati nga kaagi sa iyang kinabuhi, imo gyud na siya sabton ug dili ka manglibak. Kay kasagaran mo nato gud kita mga tawo, kusog kayo ta manglibak sa atong isig kataw ug mao'y hinungdan nga nakigbulag o ang iyong relasyon nagkahanap, kay nasakitan man siya sa imong mga istorya nga dili mao. Kung tinuod man gani, dili kini ipadayag ngadto sa imong kasilinganan o diha sa social media, kay kani dako kini kadaot sa iyang pagkataw. Dili ka mangawat, labi na diha sa atong Pilipinas. So, na mga politiko, grabe kay kusog kayo mangawat sa mga taxes, buhis, isa yung mga Pilipino, no, nga nagbayad sa buhis. O kaning simple nga butang nga kinanglan di ta manghilabot sa mga butang dili ato nga pwede ta mananghid o ilabi na kaning tanom, di ta manghilabot sa tanom sa isig kataw, sa tagiya sa maong yuta, dili ka magpatay. So sa atong lugar ba sa Pilipinas, grabe kada adlaw nga naipatay, kada adlaw naipatay. Muna kaning mga tawhana tinuod 80% mga Katoliko, pero nominal lang sino, sa ngalan lang nga Katoliko, pero wala diha sa buhat. Kay kung tinuod ka nga Katoliko, Katolikong Kristiyanos, dili ka magbuhat sa mga butang nga di makapahimot sa Ginoo. Dili ka magpatay, kay kung magpatay mo mangug ka, usa kani kadakong sala. Ano na kayong ko usa kadakong sala? Mismo ang Ginoo lang ang muhimo sa maong buhat, kay siya may tagiya sa kinabuhi. Mao na nga kung naa ka sa gitawag og kasuko, di ka mo dali dayon og himog dautan nga to sa imong kataw. Hunahunaa daan pangayo grasyas Ginoo. Ug katong mga tawo nga walay pamalandong, kinahanglan gid nga naagid siya sa grasya sa Ginoo. Kay nganong ang yawa pwede mo sakay, pwede mo mando na to nga sa pagbuhat niya na. Kung wa kay ingon ta nga background o ala kay balo sa mga sugo sa Ginoo,
kung imong giunang imong emosyon aron lang ka magkabawas kana dako ka ng sala, ug kung makapatay ka mga igsunan duha imong silot, kung dili gani ka mapriso mapatay ug di ka maghinulsol ngadto ka sa gingharian ni Satanas, no? Kung mamatay man gani kang walay paghinulsol adto ka sa impyerno. Mao na nga tigit mo buhat og sala nga pagpatay kay kini dumtanan gyud sa Ginoo. Mo na kung dili na ko taason ang akong istorya, isip ka sana ako lang gipahibalo daan, ako ang gipaambit diha kanyo ang mga sugo sa Ginoo na makapahimo nato pagkasantos, pagkabalaan, kay mao kini ang atong garantiya ngadto sa Ginoo nga ipakita niya sa adlaw sa paghukom sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27. Kay hukman tas Ginoo sumala sa atong gibuhat sa Salmo kapitulo 7 bersikulo 11. Mao na nga maningkamot ta pag-ayo nga makapahimo tas Ginoo. Ug diri na lang ko, God bless you.